mga tao nga mga pasaway. Smoken. Asa ng mood mo mga to karong mong December. Lag-lag. Asa mo lag. Karong December. Sige rin mong suloy-suloy. Sige ako ninyong paniid. Asa mo wadto. Bisag 10 oras na sa gabi. Kung makitaan mo, Smokehan, dalawang tamos kangit-ngit. Kay bisag 10 oras na sa gabi, sige gyapon mong lakat-lakat. Sige gyapon mong suloy-suloy. Ang taon tamo, makita lang yun tamo. Kaya ako tamong daluon sa kalasangan. Ipriso tamo dito. Hanto di mo kagawas. Kahahaha. Smoken. Panigid lang yun mo kung asa kumato. Kaya sige na kong lantaw-lantaw sa inyong mga lihok. Inig kagabi. Smoken.